Okay mga katugsok, ni ana sa day ko no, maayong buntag kaninyo sa tanan. Ako ang mga subscribers ug followers, labi na gyud sa ako ang mga supporter karong adla sa karong mga panahona, sa panahon sa panggimya sa ato ang kalibutan. Di na to malikayan tungod ganing katalagman ni abos tong ginabuhi, pero okay na sa ako nang gingon mga katugsok. Kung wala sad mi daghan ug daghan kay salamat diha kaninyo, pero baliwa na to ang mga problema ang atong hampingan sa atong tagsa-tagsa para malingaw ta. Wadon na sila ang atong ipuli ang pagkatawa. Niya sa kumuhatag og awit ni simbol sa akong huna para lingaw-lingaw puwagtang sa kalaay sa tong panimalay. Okay mga katugsok, shout out din ako ang tanan ako mga subscribers ug supporter, labi na gyud sa mga followers ug sa nagsunod ug subaybay sa mga salida ug sa akong salida Tutong Tugsok TV ingon man sa main namo Janwa Mix David Tres Bukak ug daghan gyud kayong salamat diha kaninyo sa tanan gyud. Labi na gyud sa diehard gyud sa mga og sa mga kabataan. Thank you ug God bless kinyong tanan amping sa matagsa-tagsa. Kining kantaha para kaninyo ni mga katugsok. Hoy mga inday, hoy mga ondo, kung kalingawan mas okay ring amo. Di ka masipyat mo katawa ka, ang tanang problema kana mawala ra. Kung inyong tan-aon ning salidaha, siguradong malipayon yun ka. Labi na namo puros komedya ang makita sa aning cellphone. Bata og dagko pariharan basta mo tan-aw pwede mong mongisi. Kay nindot kini ang gibuhat nila, kay ang tanan pulos pakatawa. Labi na kadtong mga edaran, pugong-pugong sa edad pang di mapiktahan. Sa kasakit ning kalibutan, aron ang tuhod ninyo maligon rang. Kini gayud ang ako ang kanta, puros komedya og pagkatawa. Labi na gyud sa mga tigulang, pwede siyang mubatan-on pa. Tao pwedeng mo katawa sa mong salida, karong higayo na. Labi na gayud kay daghag problema daning kalibutan na. Paminaw lang kamo sa akong kanta, kay ini puros yun ni komedya. Dili binuang di sad tinod anay, kung mutanaw ka haron ka malipay. Kung imong pugson imong kogalingon, sigurado gyud kang magmalipayon. Bata nga gagmay gikans nanay tatay, lolo og lola pwede nang maglipay. Mauning kanta nga akong gihimo, kay para lang ni diha kaninyo. Sa mga katugsok para kaninyo. pagkapait
pagkasakit di ay di balos mong gugma karon naghilat ako. Inasad mo na unungan mo ako, kamali pa yun ko uban sa gugma mo. Tungod sa kaguol ako nahimulag sa dihang gikantahan mo. Apan unsaon man ngani amang ko sa kabukiran, ang akong gikauban ikaw ra gyud inday. Ang gugmatang duha gisaw antas sa kalipay, apan kalit kang nagmahay tungod sa ako ang dagway. Way sa payan kong biyaan nagbilin sa kaghandumanan, nga dili yun na kong pwedeng malintan. Anak na to garabi kadaghan gikan sa sinugdanan, kaluoy sa akong bata nagahilak og nagluhang. Tungod kay gibiyahan siyang mamang way batasan, apan sa tagoon ako lang ning gistoryahan. Kung naapang imong amahan mabuhi ka ning kalibutan, gamay raning ang importante, basta kitang tanan aligre. Unsay mahimo ning kalibutan atong dayungan, kasakit mo kalipay, basta ikaw lang na. Pastilan ning kalibutan daghan gyud ang bisyoso, labi na ang mga tao nga nasyumon sabi. Mga kitagusok ang kantang mugna gikan sa nahuna og sa mga utok adlaw-adlaw ang binuhat sa among gugalingon para kanyong kamo magmalipayon. Ayaw mo kabalakas sa matag usa, ayaw ninyo pasagdi ang inyong pamilya. Pareha rata aning kalibutana, babae lalaki tagsa maora. Okay mga tugsok, daghan kayong salamat kaninyo sa kuang channel sa pagsuporta ingon man sa mong men John Mix TV 3 Bukak ug sa ako Tutong Tugsok TV. Akong ingon pasalamat nga may puas kay og sa ako na ug wala sad mi. Thank you, God bless kanyo amping sa matag sa matag tagsa di nam ta kalitik aniya. Nakalitok ba kay pas kayo murag gigokod og putyukan. Okay mga katugsok ko, thank you, God bless kanyong tanan sa katong magpa-sit out nako. Daghan kayong salamat at tangi sa ninyo sa sunod pa nga ako ang mga salida ako ning i-set out yun. Walay magmahay ninyo. Thank you, God bless. Set out na ko mo tanan sa ako ang mga subscribers, followers, labi na gyud sa ako ang supporter. Og ingon man katong mga tao nga wa na ko set out, pasensya ni gyud mo, labi na katong tuwa sa gawas. Kay may gilayon man pero sa ako pa-set out. Tagsaram sa bahay magidaghanon mo tag sa tagsaon pero ay gibla ka. Mas-set out mo tanan. Thank you, God bless inyo amping mo para sa inyong pamilya, labi na katong tuwa sa mga lagyo, mga dapit. Okay. Ako din si Tutong Tugsok. Ayaw kalimot sa among channel o pag-click sa bell icon o kamo na say bahala sa inyong mga kauban o sa mga amigo, mga suod para pag-share sa ko ang salida asa ko ang maghimo karon para nga makasubscribe sila nako. Maoray na ako ang pag-asa.
diha kaninyo. Thank you, God bless. Inyo na kinasing-kasing. God bless kinyong tanan. Tutong tugsok. Para kaninyo ni happy. Bang!